Alright mga koys, no, maayong adlaw kaninyong tanan. O karon mga koys, maghisgot ta sa schedule, no, biyahe gikan sa Tangil Dumanhog Cebu padong sa Negros Oriental gihulngan, no, dito sa Bulado Port. Alright, mauning mga schedule, no, kung gikan kag Cebu nya moadto kag Negros, no, kung moadto kag San Carlos, mato kag Dumaguete, so pwede ra sad ka dinhi moagi, no, kung na kay motor, na kay mga sakyanan, mga private vehicles, pwede ra sad ka diri moagi, no. Okay, ang atong schedule diri mga koys, no, magsukat sa first trip alas 4 sa kadlawon, no. Ang first trip diri gikan sa Tangil sa Dumanhog Cebu alas 4 sa kadlawon, mao na siya first trip diri. Alright, onya sundan sa second trip sa alas 7 sa buntag, no, alas 7 sa buntag ang sunod ani nga schedule sa alas 4. Alright, onya mosunod na pod ang alas 9 sa buntag. Okay, alas 9 sa buntag, no, nagyapoy biyahe sa alas 9 sa buntag padong sa Bulado Port. Alright, ikaw man sa alas 9, ay samuka nimo oy. Okay, alright, ikaw man sa alas 9 mga koys, no, sundan na po siya og alas 11 sa buntag. Okay, alas 11 sa buntag mao na siya schedule, no, gikan gihapon sa Dumanhog diri sa Tangil, no. Okay, ikaw man sa alas 11 naa na po sunod nga schedule sa alauna sa hapon. Alright, alauna sa hapon, no, ang schedule diri sa Dumanhog gihapon padong sa Bulado Port ngadto sa Negros Oriental. Okay, ang last trip mga koys, no, ang last trip sa trips na to diri sa Dumanhog sa Tangil. Alright, okay, alas 3 sa hapon mao na siya last trip diri nga biyahe. Okay, so vice versa gyapon mag-upload ko sunod, no, sunod nga video about na pod sa gikan sa Bulado padong diri sa Tangil, no, gikan sa Bulado padong diri sa Tangil. Alright, so dihala sa tataman mga koys, no, ani ana pod ang inyong alagad sa kahanginan, si Kuya Virgil, ang timonil ng buhay mo. Alright, so salamat kayo mga koys sa padayon yung pagsuporta, no. Kung ganahan mo bakasyon o mo biyahe padong sa Negros, no, naara tay biyahe diri sa Tangil Dumanhog Cebu, no. Ang ato lang destinasyon padong lang ta sa Bulado Port ngadto sa gihulngan, no, gihulngan Negros Oriental. Okay, so dihala sa taman, peace out mga koys.